Ay, ngano nagpunit naman kag bangko di ako? Ay, sapo! Ay, boss! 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 Oh, saman! Boss! Nasi! Boss Maro dia? Ay, si boss! Taysa! Boss Marlon, ay nangita ni mo! Oh, saman! Nasi Uknol, boss, nangita ni mo. Ano sa ito yan niya? Abot, boss! Uknol, sari tuyo ni mo. Wa mo kituyo, boss! Ang ingon ako, bayaran niya ang utang niya ka Ate Bebeng. Ano sa'yo utang? Utang ni mo kay Ate Bebeng, bayaran ni mo is kalibaw. Ha? Wala, boss? Sa kalibo? Sari ka nga nakakunta, boss. Takwa ba na? Na, boss, gipakita ko ni Ate Bebeng dito Astang! Taas ang alistahan po sa imong utang, boss. Buntag kuha ah. Lah, ambot, boss, ay, wak mo ko kakuha dito. Sure ka? Wala, Jud. Taas, magkaito yung giingon. Ya, boss, bayad ka nili. Kaya gipabarangay na kanina. Grabe, abangan na bansam ta. Agis, purok-purok, eh. Ano sa may serban niya? Na, German, boss. Na, otro po to, boss. Taas kitong listahan. Wala utang na itong serban? Oy, boss. Ano apilo man yung mga chairman? Na pwede na magtamagris purok. Tapos diretso tas barangay. Tayo sabi. Kasi yung barangay purok, eh. At sa di nga nakalista nga, ikaw may nakainga piting taas sa listahan. Ang gingaw ni Ate Bebeng, tulo na kabulan ang imong utang. Unya, wapay labot kagahapon, kagabi, o kaganinang buntag, boss. What? Ay sabi. Ano sa may utang ako? Ang akong pagkabasa, boss, tinapa man to. Isa? Ay, ngano nagpunit naman kag bangko di ako? Ay, sapo! Ay, ayaw po! Pakaingon na taas ako yung